Pag-asa ni butyag nga ulanon ang kasagarang parte sa Pilipinas karong adlaw tungod sa tulo ka mga weather systems nga makaapekto sa nasod. Matod sa ahensya nga ang northeast monsoon o amihan magdala og pag-uwan sa northern Luzon, samtang ang tail end of cold front magdala og pag-uwan sa southern ug central Luzon. Duna say trough sa low pressure area nga makaapekto sab sa Mindanao. Matod sa forecast sa pag-asa kaganinang alas 5 sa buntag nga ang Metro Manila, Bicol Region, Eastern Visayas, Mindanao ug Rizal, Aurora ug Quezon Provinces makasinati og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa hinay ngadto sa kasarangan ng mga pag-uwan ug panugdog. Samtang ang Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos ug ang rest of Central Luzon regions makasinati og mapanganuron nga kalangitan inubanan og hinay nga mga pag-uwan. Ang ubang bahin sa nasod makasinati og mapanganuron nga kalangitan nga dunay isolated rain showers o thunderstorms. Kasarangan ngadto sa makusog nga hangin ang moros gikan sa amihang silangan ang magpasulabi sa Luzon ug Visayas ug ang kadagatan ani mga lugar moderate to rough.